dali, sud. Wala pa man eh. Pag-arin ako. Anak siguro lakuranan na. Sakay na, mag-adjust ko. Kani, lakuranan ni. Oo. Kamu mauna. Ito ipon no katong patata ba dire agi? Oo. Amo na. Sige laro ko na. Kamu mauna kay. Katoy mo pasakyon no. Kato ba kato siya pasakyon. Uy. Uyong kay pasapyon dito. Basta tani kay. Pag mo kadang tandog lang ni. Ate Joy, anong ginagawa mo Ate Joy? Di ka magisud ani? Kaya na. Digi ko no. Sinauna. Ay, may ba? Masisip pa ganyan so diyan ko ito. Balik mo sa kabila pando niya. Oo. Ako na muna niya. Diyan kami sa pantalan. Nagubong man. So dire agi na dangog man. Baklay mo, baklay. Play. Baklay. Baklay mo, padulong media. Bukid. Baklay, bukid. Ang mga backup pa ulit. Lahi. Tuwan ang mga farmers oh. Dagang kailan kanumay so. Oo, good no. Farmers ito od. Dangog ito od. Nagayo mga farmers. Bato pa, itom pa no. Bato ba itom no? Murag bantilis no. Bato. Nani darandi mga ilang nga bato, indot lang bato no. Tabi indot lang bato eh. Naidaghang mga mutya diri pa. Nadaghan diri. No? Daghan no? Daghan. Tanaw tali. Lagay dito, daghan ka ng gawas. Nang gawas no? Pino na, pino. Pino. Kung itawag nila diri high grade. High grade pa no?
No, katapos bato, gasinaw eh. Murag bas ba? Murag powder ba? Powder dust sa gold. Oh. Siya mo tutong di. Kauban ba ka dito to sa maestra? Wala. Dito ka, grabe ko dito. Daghang kay sulod. Nagsulod. Daghang balay rin. Sa farmers man. Doon na. Kasi nga lubi diri daghan nga lubi nga way mata. Grabe lagi daw. Nadaghan no? Atong lubi nga Way mata. walay mata. Way mata. At kapag ta diri ato pangutan ng mata o diri. Pero na niya lubi. Way mata. Walay mata. Mao ba? Wow. Atong atuon ay ang tao. Yan tao. Tao yang amigo. Nal na kay lubi way mata dito. Katoy mo gingon ba? Nga pa. Pangayo. Ah. Pangayo ba ning adto ni mga papatulo. Adto ni medtog makahat pangayo ka. Pangayo kag tulo or duha pangayo eh. Midas na ko diri kay midas na papa ba. Pabalahan na to. Sa agusan pa ban? Ah. Wala to diha. Banda sa dinagat. Nagat. Ah. Sa Agusan. agusan. Pagkuha nal. Oh, ug mahimo ni tulo-tulo. Kay pabalahan na to. Kay mitas na papa ba. Mo travel niya ni. Sao na lang wa na. Sapa pa no? Sapa creek. Artificial sapa. Libon. Libon. Oh, Hmm. maon ra daw to niya. Na ilang mga produkto nila. Lagi palanghoy. Lagon na po. Yung medyo parmol. Pero ilang bantay. Chiton. Nag-andar ilang bomba. Ilang bomba pa. Nag-andar ilang bomba ba. Nasa tubig source. Na bomba na. Oo, nadi ilang pump. Source sa tubig. Bomba na pa, generator nag-andar. Nag-andar ang kuha na supply. Oo. Na tubig. Supply na diri mabaw ang tubig. Supply na nila na. Supply. Tubod, kusog siguro tubod ha. Oh. Musod unta ni siya kaso layo.